Sa atong tubag sa Salmo, sagit itong tubag, ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang gipasabot ani ang mensahe ni Kristo o ang mensahe sa mga apostoles. Gikan atong gamay kaing pundok, mga pobre kasagaran, og mga makasasala, mga sinalikway sa katilingban, doon na sila'y mensahe nga karon milukop sa tibuok kalibutan. 2,000 years na ang milabay. Sige lang yapong kaylap kining maong mensahe. Ug unsa man kining maong mensahe, matud pas unang pagbasa ang panaghiusa. Ang mensahe sa mga apostoles mao gyud ang dunay usa ka simbahan, usa ka pagtuo ug usa ka Ginoo. Mao gini ang core message nila. There is only one church, one faith, and one God. Sige, lingiyay mong tupad. Ing naunsay mensahe nimo kada adlaw dito sa inyong balay. Nagkahiusa mo sa inyong balay. Doon nalay usa ka simbahan, usa ka pagtuo ug usa ka Ginoo. Nya matud pa ni San Pablo gikan dinhi, doon na say usa ka paglaom, usa ka lawas nga mao ang mystical body of Christ. Nya gihiusa ning tanan diha sa gugma. Ang nagbugkos ba tungod sa gugma. Aw tanawa lang gud nang imong lawas, kana imong lawas usar man nakabuok, pero naay naay kamot, naay tiil, daghan kaing bahin sa tong lawas: mata, dunggan, ngipon, ngabil, dila, tutunlan, tinai, small, short, small, big. Lain-lain lang. Pero nagkahiusa, ngano man naghigugmaay. Nya unsa may timailhan nga naghigugmaay? Andam una gyud ang nahigugma, andam nga moalagad sa iyang isig katao. Sige, lingay imong tupad. Ingna andam bakang moalagad nako. Sige, ingna. Ingna ba? Ingna andam kang moalagad nako. Nya mo ingon gyud sa suluha diha. Buangon na. Nya ang sunod. Ang sa may sunod sa nahigugma, andam mulipay sa iyang isig katao. Sige, lingi na sa di ka tulo. Ingna sugot ka, lipayon ti ka. Sige, ingna ko no. Nalipay ka ng naong sa imong tupad, lipay ka. Amot lang. Lipay mo ng naong sa inyong silingan. Amot lang. Kamong mga nanagan sa posisyon sa barangay, nalipay mo, nagtanaw na inyong kaatbang. Kanang inyong isig ka magdadagan ba, nalipay mo? Nianda mong mualagad nila. So mualagad nga malipayon. O kining ikatulo, mao ni ang kasagaran gyud nilang gibuhat, nga maoy nakapahimo nilang sikat kaayo. Unsa man, andam muantos og magpakamatay sa iyang isig katao. Ngay katapusang lingi, ing na andam bakang mupakamatay para nako. Ing na kuno na imong tupad. Ing na in kaso lang gyud ba? Andam bakang magpakamatay para nako. Maingon na siya, pati yung tanong kang buanga ka. Na. Og daghan kayong mga pagsulay nga ning abot nila sa mga apostoles nga gustong bungkagon ang ilang panaghiusa. Ang unang pagsulay, unsaon paghiusa ang mga Hudiyo ug mga pagano, the pagan and the Jewish community. Nahiusa gid nila. Na sila'y conflict, mubalik gid sila sa one church, one faith, one Lord. Muna ka na bitang mga tinuhuan karon
kana mga tinuhuan ba nga dili bitaw mo ila nga usarata, dili mo ila nga dunalay usa ka simbahan, usa ka pagtuo ug usa ka Ginoo, mga mini na nga mga tinuhuan. No. Only the Catholic Church ang nag-ingon nga usaragi simbahan, usaragi pagtuo ug usaray Ginoo. Unya ni konekta ani ngadto gyud sa mga apostoles. Mo na nga si San Mateo ato ni silang ila nga moy ato mga sinugdanan. Makakonek kita ba, makatrace kita ngadto sa root nato nga mao si Kristo, mga apostoles. Nya the same ang atong giawhag, usa ka simbahan, usa ka pagtuo ug usa ka Ginoo. Mo na nga makaingon ta nga ang Catholic Church dako-dako gyud puntos sa pagpakita nga original gini og tinuod ning atong gisimba ug ang atong simbahan. Apan dunay panahon nga kitang mga Katoliko dili tinuod. Ang atong simbahan tinuod, pero kitang mga Katoliko apil naming mga pari, mga madre dili tinuod. Kay nag-away man ta. No? Uy, tubag. Nag-away oy. Sa history sa atong simbahan, siging away, magpinatyanay pagyod. Oh, kana din yung silingan. Katoliko man sana. Nganong di man mo magtingganay. Oh, kanang mga politicians dato, pulos-pulos man sana Katoliko. Nganong mag-away man na sila, magdinautay man na sila. Oh, kanang naas opisina, apil na nang naas eskwelahan, mga maestrag-maestro, nganong na nagsige naglinibakay nga Katoliko matatang tanan. Oh, mao na siya hagit, mao na siya challenge nga tinuod maning atong simbahan, tinuod maning pagtuong atong gisunod o kining Ginoo nga atong giampuan, apan tinuod ba ang atong pagsunod kaniya. Nga karon gipakita na ni Mateo, unsa may gibuhat ni Mateo aron makita nga tinuod ang iyang pagsunod sa Ginoo, gibiyaan niya ang iyang kinabuhi sa pagsigig pangitag kwarta. Ang una niyang gibiyaan mao ang worldly wealth, kanang bahandi nga kalibutanon. Iyan ang gibiyaan. Sige, lingi ay mong tupad nga andam kang mobiya sa imong kwarta. Amo bitaw din og nakabantay mo. Ambot lang ninyo, biya ba mo na niyong kwarta, musimba gay mo din mangayo pa mangganig kwarta. Imbis biyaan ang kwarta kay musunod sa Ginoo, ngayo na nos Ginoo og kwarta. Ayaw, mas may pamanghatag mo kwarta. Mo nang dunata dinhi projects, mga slat-slat ana. So kamong namalit og slats, congratulations. Kay mura na mo si Mateo, gibiyaan ninyo ang kwarta. At least ba naamoy gitawag og act of giving up your money for yourself. Nya imong itampo sa simbahan. Ato na sa ning i-report ang ato mga slatters. Good morning. Mao na ni ang atong report sa atong holy pads, holiness, peace, and divine salvation nga slats para sa atong National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Ang atong halin as of yesterday ning abot na 31,364 kaslats. Pakpak. Kanindot ana. Naapay 68,636 kaslats nga available, tag 100 pesos per slot. Nga kung auhag ani nga kitang tanan nga mga Katoliko, bisag kamo na lang tanan nga naminaw nako sa akong humili, palit ra gud mo tag sa kaslats, sobra gud tag 100,000 ang ako lang ganing subscriber karon sa yatong YouTube channel, 168,000 na. Sige ba mo sunod ang atong YouTube channel? Dunay ni anhi dinhi niingon siya, Father, sige jud kog sunod ang imong YouTube channel nako. Na tinuod ka unsa may ngan sa akong kanang kuan. Sa katubang gasutana kag puwa,
aga stula kag puwan ako, di na ako isa bang uban ako, di na ako. Imo malagingan pader, imo man sang misa nako, oy daghan kay nihimo ana nga mga buangon. Butangan ang ako ngayon, unya dayon ang mangita mangayo ra basa na sila og donasyon, pero lain ang GCash account, lain ang bank account nga ipresentar, lain sa mga naong tao dito or mga ngayon. Muna ako siyang gakuan namin din, gatanaw-tanaw namin. So kaning atong YouTube channel, mao ni siya original Padresiano Ubod nya do na 168 ka kanini ang subscriber nya. Ang atong contact persons para ning atong mga fundraising dinhi, kanilang gyud silang upat mo itawagi: Remedios Ocaba, Bernardo Jacobi, o Nara Laborte, o si Edna Barosa atong sekretary. Kanalay tawag-tawagin ninyo. Or siya no ubod, kaning niyang gasulti, siya no man eh. So muna siya, salamat guys na malit og slots. Nya sa ato sang 30 slot challenge, nga tag 3,000 per challenge, nakadawat na pod tag 114 ka 30 slot challenge. Pakpak na saan. Salamat. Sa ato sang investment slots, 140 ka slots nga DSAP or Divine Solution and Prosperity, ang atong gibaligya ani kay 140 ka slots nga tag 500,000 per slot. Doon na natay mga pledges nga nadawat as of yesterday. Pledges pasabot ni promise nga mopalit nya wala pa marimit ang kwarta, kaya ato pa manggipalis ang atong kaning investment agreement contract. As of yesterday niabot na ang atong mga pledges og 21 ka slots. Yes, pakpak. May gyud kayo mo nya ato ning gipangandoy nga kutobra ang atong pagdawat og mga pledges karong September 30. So naa nalay 119 ka mga available slots sa atong DSAP. Unya gahapon ako gining i-congratulate dila na kung anlan-angan, duna nay ni-remit sa iyang usa ka slot nga gipalit nga 500,000 gahapon. Yes, salamat atong pakpakan ni ampo nato. Pasabot wa siya maghuna-huna nga naay contract or naa pa ng formality nga agreement, kay ang iyang kasing-kasing nakahibaw nga kining akong ihatag sa simbahan, kining gidak-ununa sa amount nga akong ihatag sa simbahan, gamay ra kaayo ni ikumparar sa grasya nga akong nadawat. Ug di na ko maghuna-huna, tagaan ba ko ani in return or mawa balang ni sa hangin kining akong gihatag. Grabe ang iyang pagtuo. Ingon ko, wala para batay agreement, wala para bay contract. Ay sus pader, para nas Ginoo. Kanindot no? Hatag na yun siya. Ilingay mong tupad, inanus amang kamuhatag. Kano, ingna ko na be, nakanus amang kamuhatag. Maghuwat yung ka ng formal nga agreement, haron legal yun ang imong paghatag, o gibase ba nimo sa imong gugma, sa imong pagtuo, o sa imong pagpakighiusa sa usa ka simbahan, usa ka pagtuo, o usa ka Ginoo. Ang kwarta dili gina mo'y basihanan sa atong paghigugmaay, pero maggamit kay nato ang kwarta aron ipakita ang atong dakong gugma sa simbahan o sa atong isig katao. Mao na kining atong mga projects nga na atong gibuhat karon sukad pas una, katong kapilinya, kining pag-renovate nato aning simbahan nato dinhi nga nakagasto na ta anig duol-duol mga 80 million undas pagpamalit aning mga yuta o pagtabang aning atong mga kaigsuonang mga waybalay, mga kapilya atong gipangtabangan nga maarang-arang ang mga naong. Grabe kaayo ang kaayuhan nga nahatag sa simbahan, mga parokya atong gipangtabangan nga
di na nato ma-account og pila kabuk parokya, pila kabuk mga communities nga niya sa atong simbahan dinhi sa Archdiocese ug outside sa atong Archdiocese ang atong gipang tabangan, gipang bahinan sa ato dinhing mga ginagmay og dinagkong grasya nga nadawat. Kanunay kita dinhing pobre kay ngano man atong gipanghatag ang atong mga nadawat nya padayon tang maghimo ani nya kining atong fundraising project kun madayon ni atong iampo ning atong pagtukod og kulumbari usa ni siya ka monumental o very kaning gitawag na tubag noble nga project kay dili ra ang atong parokya, dili ra ang atong archdiocese, dili ra ang simbahan ang maka-benefit niini hasta sad ang atong LGU, ang atong government units dinhi sa atong lugar maka-benefit. Nganong naghuna-huna man ta ani kay pulos ra ta membro sa usa ka simbahan, usa ka pagtuo ug usa ka Ginoo. Ug unsa may grasyang ihatag sa Ginoo nato, atong ambitan kitang tanan, di na ta mag-isipay, di na ta maghuna-huna sa atong kaugalingong seguridad, kung dili the communal security nga maghari unta ang gugma, kalinaw, hustisya o pagtinabangay. Matud pang San Pablo diri, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Katapusang lingi sa imong tupad ing na siya, andam jud kong mutabang nimo. Andam ka ako sis. Nya mo ingon din na siya, adto ra bang gabi laniaging gabi perting kusugas uwan, wap agyud mo hubas ang tubig sa amo, gibahaan mi. Ngano man tungod anang imong kural. Pwede ba na nimo gubon ang imong simento nga kural aron molusot ang tubig diha? Kana kamong mga nagkural anang inyong balay og simento or inyong yuta nga mo hinungdan nga di na kaagi ang tubig ning linaw na dito sa inyong silingan, gub-an na ninyo karon aron ikasunod adlaw anha na sang tubig sa inyo maglinaw. Haron sad mo makabati ba unsa day bation aning tagatuhod, tagahawak ang tubig sud sa imong balay. Wa gyud mo kakita na. Una ato na siyang tan-aw niya magsige pag yun mo simba dinhi. Di ra ba mo mopalit og slat? Ing kapadir kusog man ko mopalit og slat, unya walang na nako guba kay para man sa akong security. Kung nipalit sa kag slat nga tininood, mubati sa ka kay kaning atong slots communal man ni nga gugma, paghigugma ay mubati sa ka nga unsa may epektos pagpalit na kog slots aron mahimo kong selfish o mahimo kong selfless. Si San Mateo nahimong selfless. Kana bang wa na maghuna-huna siyang kaugalingon kung dili ang kaluwasan sa iyang isig ka makasasala. Munang nagtigom siya mga makasasala, bahalag sa wayon siya, kuyog ni Kristo, okay lang basta ang akong kaugalingon gihalad nako para sa uban. Pagkanindot unta niini kun ato gining himuon kitang tanang mga magtotoo nya akong ihangyo pag-usab mamalitag slots para sa holy pads, ipakita nato nga kaya natong paambitan ang atong 3,000 ka mga pari pohon nga mag-retreat nya atong iampo nga kining ilang pag-retreat, kining among pag-retreat pohon mahimong mabungahon haron mahimo sa ming selfless nga mga pari, dili selfish o self-righteous nga mga pari magsigig pangita anang kwarta, dungog og mga bahandi sa kalibutan, mawad-an mi sa authority ni ana gikan ni Kristo. Kung mao na nay among higugmaon, mahimo unta ming liwat ni San Mateo ug sa mga apostoles. Mo na ha, iampo mi ninyo kay amo sad mong iampo nya ako mong tudluan unsaon nga mahimo mong mahigugmaon sa simbahan pinaagi aning ato mga projects nga makahatag og higayon aron maka-give up mo ginagmay anang inyong gugmas kwarta
nga murag usahay mo hinungdan nga gasigi na murag kinusmuray sa inyong naong. Nga mga naong ninyo diri akong palayan, klaro kayo. Muaop dayo, no? Muaop. Nga naman, bugat ang inyong gihuna-huna. Nana diri, bugat. Sige na, manindog na ta.